Naglumlum o asa mo kita naglumlum duha ka buok. Ako ipandigo, di itlog isang balik. Nagsigil na siya kung lungat. Tagsara kayo nani naglumlum duha ka buok eh. Tagsara kayo daw. Sa gara na mag-away man. Oo. Ito na giduha gido. Tagsara kayo lagi oh. Asa mo kita. Nag-ipo na duha. Sa gara mag-away. Kambal siguro ni kambal. Nagsawa, nagsinabot na sila. Kambal ni kayo. Asa ba niya naglumlum taon nga. Duha ka buok eh. Kawala. Ha? Tagsara kayo na inan. Mag-away man maglabok. Kaniyo nga, sabi amiga. Magsuon ako ano kanang kambal ba kambal. Oh, nana. Kambal gani nang isa Nang laki kambal di sa mag-away. sa usa ka bug itlog. Duhay sod ba. Dai piso. Mao siguro ni kayo, di man mag-away. Laban mag-away ra bagid. Pagsar kayo ni noni. Oh, kami duha tabangan na mo. Wilson. Yo garo ani gud. Idol kay nako inani ng kuan eh. Naglumlum na ni maminyo pakuyog ba tangkal. Kay di mag-away.